Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis, ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga doktor, sa ato nga mga nurses, sa ato nga mga midwives, sa ato nga mga health workers dina sa mga barangay. Ako usab nga timbaya sa ato nga mga manililhig dina sa kadalanan, ang ato nga mga street sweepers. Ako pong timbaya sa ato nga mga sikat-sikat drivers, tricycle drivers, o gingon usab mga driver dinha sa rural transit o sa tanan nga mga drivers. Ako lang hangyo nga kining ato pod nga mga tricycle drivers mo ana gyud ta sa atong linya, dili kay kining ana ta moagi o magpadagan sa dili nato linya. Ana kasabot man tingali ka, hinaot nga namati ka kanako. Ako pong timbaya sa ato nga mga street vendors, labi na gayo din na sa mga karinderya ug uban pa, sa ato nga mga nanindag mga mangga. Uy, ako ding timbaya din na sa public mall. Kusog kuno kaayo ang ato nga DXDD din ha. Busangan to sa public mall vendors, ninyong tanan ako miingon, salamat sa inyong pagpamati o hinaot nga kamo panalanginan ug mayong panglawas. Labi na gayon ngadto nila Gina Reveal o ni Marivic Raagas. Sa tanan nga naa sa public mall, sa akong timbaya, ingon man usab dinha sa Gaisano, dinha sa Novo, dinha usab sa tanan, dinha sa Mang Inasal, dinha sa mga lugar, dinha sa Pure Gold. Ay dinha din sa Pure Gold kay usahay mo ana pug ko sa Pure Gold, nya ana pug ko sa Gaisano, dinha sa Gigi o sa tanan nga to nga mga trabahador, sa ato nga mga sales girls, sa atong mga tanan nga nagtrabaho dinha sa Pure Gold, sa Gaisano, sa Novo, dinha sa Mang Inasal, dinha sa greetings po na ko sa taga DXDD. Hinaot nga nahumana ang ato nga kining gihimo dinha aron mas makusog pagyud ang ato nga frequency. Hinaot nga nahumana kana. Salamat Father Darrell Rosales. Ingon man usab akong pasalamat sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis. Mitabang gyud gihapon ang ato nga mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis. Dako gyud kaayo akong pasalamat nga duna kitay mga pari dinhi sa Archdiocese sa Usamis nga matinabangon ug andam nga muhatag pinansyal dili lang pag-ampo alang sa kaayuhan sa ato nga mga proyekto. Ako po ding pasalamat nga tungod sa Archdiocesan Commission on Education. Mitabang kita o kining mihatag kita og duha ka o buildings dina sa Patrick St. Patrick High School sa Bato. Ingon man usab mga buildings dina usab sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated o ingon man usab sa High School Department o doon na po tayo gihatag din sa Elementary Department. Ang Archdiocesan Commission on Education kaniha, unya karon ato na po nga gipintalan ang Holy Rosary School of Oroquita, ang kanhi Stella Maris, kay ang mudala ni ana mao naman ang Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan ni Dr. Rosa Lantaka. Ang atong School Diocesan Director mao si Father Edgar Kanama. Ang ato dinha nga sa Holy Rosary School of Oroquita dinha sa Oroquita City nga kaniadto gitawag og Stella Maris, ato kana nga gipapintalan. Ang nagpintal ni ana, ang nigasto ni ana mao ang Archdiocesan Commission on Education. Ang ato nga school director dinha mao si Father Edgar Kanama. Busa akong pasalamat ni Father Edgar Kanama o sa ato nga school principal dinha. O ingon man usab, ako usab nga pasalamat sa mga Franciscan Missionary Sisters of Mary nga miuli sa eskwelahan dinhi sa Archdiocesan Commission on Education. Ug sa ilang paglakaw atong gipapintalan
ang eskwelahan o giusab ang pangalan nga Holy Rosary Academy or Holy Rosary School of Oroqueta City. Unya gipadayon ang elementary ug high school, pero wala usa ang college kay gi-cancel man sa mga madre, o ang Archdiocesan Commission on Education mao ang mo-apply na usab. Ila man nga gi-cancel, wala man sila mo tugot nga mupadayon ang college tungod kay kining gusto sila nga ang muhimo niini mao ang Archdiocesan Commission on Education. Busa wala tay college karon dinha sa Holy Rosary School of Oroqueta City kay gi-cancel man sa mga madre, o mupadayon ang elementary ug ang high school dinha sa Holy Rosary School of Oroqueta City. Busa karon usab kay nangawala man ang mga TV, mupalit itag TV para dinha sa maong eskwelahan, mopalit kita og mga kining mga printers, mga gamitonon, mga computers sa dili lang usa, computers 14 ka mga TV sets o mga computers o mga printers kay nawala man. Ambot tingali gikuha tingali, pero ambot lang mga nawala busa atong ilisan, ug mao na nga dako-dako gyud ang atong pagsugod dinha nya gubaon naman ang mga eskwelahan mo nang atong gikuha aron atong mapaayo kay sila 87 sila katuig nga nagdumala, salamat, pero wala man kayo nila hatagi og pagtagad ang mga buildings. Na bagong building pero sa alumni man to nga building din sa Taliwala. Busa ang Archdiocesan Commission on Education mao na karon ang mudumala dinha o gitawag na kana dili na Stella Maris kundi Holy Rosary School of Oroqueta City. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Biyernes, Hulyo 5, ang ika-13 nga semana sumala sa kalendaryo sa simbahan, sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan. Ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita, ug samtang naglakat siya nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus, "Sunod kanako." Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis sa mga makasasala nga miduol og misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug mingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundi ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundi kaluoy. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala." Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kay atong ebanghelyo karon. Pero sa gihapon, ako takamong pahimangnuan nga ang tema sa ato nga semana karon mao ang pagtuo. Sa ato nga sa gisaysay sa ebanghelyo, ang atong Ginoong si Jesus naglakat og iyang nakita si Mateo nga usa ka kobrador sa buhis. Sa tupadi ay milili gyud ang atong Ginoo ug iyang nakita nga gatrabaho gyud si Mateo munang iyang gitawag. Ang tao di ay nga motrabaho, ang tao di ay nga matinud-anon nga moalagad, mao day ang tawgon sa atong Ginoo. Siya day mao ang panalanginan sa Ginoo. Siya day mao ang hatagan sa responsibilidad aron siya palawom sa pagtuo ngadto sa katawhan. Mo na nga nindot yung kayo ni iksinaha oy. Si Mateo was doing his responsibility
and he was called to become a follower of Jesus. Nya kini nagpasabot lang nga kita di ay kung makit-an ta sa Ginoo nga nagtinarong sa tong trabaho, kita di ay tawgon di ay sa tong Ginoo. Mo man bitaw nga dunay mga pari nga gikan nga nagtrabaho sa kining dinaron sa mga opisina, dinaron sa mga bangko, doon na may daghang mga pari ron nga kining nagtrabaho na daan. Mo na nga unya gitawag sila sa tong Ginoo ug nahimo sila nga pari. Mo na nga nindot yun kaayo ang eksena karon si Mateo galingkod sa iyang opisina ug siya gitawag sa tong Ginoo. Mingon ang atong Ginoo, sunod kanako. To be a disciple is the giving up of oneself for the cause of the gospel. Mao kini ang ato nga hinumduman nga ikaw misalikway sa uban nga mga butang aron imong i-focus ang imong pangunahuna sa pagsabwag sa maayong balita nga si Jesus usa ka matuod nga tawo, usa ka matuod nga Dios, namatay, nabanhaw o gahatag kanato sa kinabuhing dayon. Mao kini ang ato nga pamalandungan. Si Jesus mitawag kang Mateo o sila iya dayong giingnan nga sunod kanako. Unya sa diha nga misunod si Mateo kaniya, iyang giimbitar ang atong Ginoo didto sa iyang balay o nikaon ang atong Ginoo uban sa mga makasasala. Nindot kayo nino? Kada bang atong hinumduman nga ang simbahan dili di ay para alang lamang sa mga balaan. Ang simbahan gilambigitan sa mga makasasala ug mga balaan. The church is composed of sinners and saints. Ato mo gumahinumduman dinhi nga si Jesus didto sa panimalay. Ang panimalay mao ang domestic church, mao ang sinugdanan sa simbahan. Ug didto sila nangaon si Jesus uban sa mga makasasala. Mao na nga mingon ko nga ang simbahan gilangkuban sa mga balaan ug mga makasasala. The church is composed of sinners and saints. Mao na nga dili ta mo ingon nga uy nganong nisimba man na siya, makasasala man na siya. Doon na ba usa ka panahon nga akong giimbitar ang usa ka politisyan, nya doon na gyud mi komentaryo, mi text nako, wa ka makahibalo nga kanang tawhana usa man na ka makasasala. Uy, ikaw di ay balaan ka, santos ka, wala ka makasala, pastilan. Mao na nga dili gyud ta mutamay sa mga tao nga mianha sa simbahan. Bisan ako di man ko balaan, usa ko ka makasasala, naningkamot ako nga mutubag sa tawag sa Ginoo nga kada adlaw akong limpyuhan ang akong pagkamakasasala. Mo na nga kadto bitaw nag-text nako nga nagpakaron ingnon nga siya balaan. Dili ka balaan oy, kanang kusog ka kaayo nga mi-criticize, kusog ka kaayo nga mi-kondenar, kusog ka kaayo nga mihimo sa imong hukom nga kanang tawhana usa ka makasasala kay siya politisyan. Kangayan gud nimo nga mohimo sa desisyon ang Ginoo ra maoy muhukom kanato panahon sa atong katapusan sa kinabuhi. Hinumdumi gyud niya Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 9 bersikulo 9 hangtod sa 13. Si Jesus niuban kang Mateo usa ka kobrador sa buhis nga gituhuan nga usa ka makasasala. Si Jesus miadto sa ilang balay nakigsalo sa uban nga mga kobrador sa buhis ug ang mga magtutudlo sa balaod nga nakakita niini miingon, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nahinumdum jud ko sa tao nga mi-text nako nga nagpakaron ingnon nga siya ang bag-ong Pariseo ug ang bag-ong kobrador sa buhis nga maayo kayong mo kondenar
ug maayo kaayo nga musultig dautan nga miingon nga nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis o sa mga makasasala. Ikaw nga gasulti ani, dili ka makasasala. Nganong hukman manimo sa dautan ang imong isig katao nga wala ka manggali magtan-aw nga doon na may muta sa imong mata nga nisalimbong sa kamatuoran. Mo na nga ato yung pamalandungan ang atong kinabuhi. Ato yung hinumduman nga bisan kita makasasala, welcome kita nga moadto sa simbahan aron atong ipadayag, atong isulti ug ato nga pangayoon sa Ginoo ang pasaylo sa atong pagkamasalaypon. Apan kinahanglan nga atong talikdan ang pagkamasalaypon, atong ilisan sa bag-ong kinabuhi, din atong gisulob ang maputi nga saput. Mao kini ang ato unta nga kinaiya nga atong buhaton. Nya sa dihang nakadungog ang atong Ginoo, mingon ang mitubag ang atong Ginoo. Ang mga tawo nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton ra. Muna nga nakig-uban ang atong Ginoo kay kadtong mga maayo, mga balaan, wala man magkinahanglan sa iyang presensya kay balaan naman sila. Pero ang mga makasasala nagkinahanglan sa presensya sa atong Ginoo. Ug mipadayon siya, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Kana bang ipasabot nga wa man ko magkinahanglan sa inyo gyud nga mga halad. Ang akong pangandoy mao gyud ang inyong pagka maluluyon. Pero kung ikaw maluluyon, musunod man na ba nga ikaw muhalad? Pero kung dili ka maluluyon, adi gyud ka muhalad. Ato man ang matik, ato man ang mamatikdan dina sa simbahan nga mahibuong gali ko nga ang ilang ihalad sobre ra gyud. Ako yung pangayoon ninyo ha. Kung dunay piyesta, kung dunay nobena, kada yung nagkalilain nga mga in-kind ba, panglitan ron kining agbate, talong, kining sibuyas, kining luya, kining atong danon sa kusalang ka kilo nga luya unsa pa na din na atong ihalad nya nindot kay na nga makakita ang katawhan nga ikaw di ay dala sa imong halad. Ang atong Ginoo mingon diha ha, wa ko magkinanglan sa halad sa mananap kundili inyong kaluoy. Pero kung ikaw maluluyon, kung ikaw matinabangon, musunod man lang ng halad. Pero kung dili ka maluluyon, dili ka kining matinabangon, adig yung ka muhalad. Pangutan ako ng imong kaugalingon, sa imong kinabuhi, kapila na ka nakahalad. Dili lang kanang salapi, kundi in kind. Sa mga piyesta sa inyong mga barangay, sa mga piyesta sa inyong parokya, sa mga piyesta sa inyo nga panimalay, kung kamuga sa ulog sa inyong piyesta, doon na kabay gihalad. Kuntan igsuon ka, managsuon mo nga doon na mo'y gitabangan o doon na mo'y giampo. Ayaw paghuna-huna nga ikaw wala kay dadon pod nga sawan ninyo. Ayaw na paghuna-huna nga siya ra gyud ang mugasto. Kay di man na maayo. Mo na nga usbon ko ha, kung ikaw maluluyon, ikaw muhalad. Pero kung dili ka maluluyon, adi po ka muhalad. Mao kini ang kahulugan sa gisulti ni Hesus. Wala ako magkinahanglan sa mga halad nga mananap. Kay halad nga mananap, mao man ay pamaagi sa halad kaniadto. Ang akong gikinahanglan, mao ang kaluoy. Kung ikaw maluluyon, ikaw matinabangon, ikaw muhalad. Mipadayon si Hesus sa pag-ingon, kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Nindot kay niha, ang simbahan, anaa, dili lamang alang sa mga balaan, ilabi na gayud alang usab sa mga makasasala. Nindot kay gisulti sa atong ebanghelyo karon, miingon wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Busa dili ta mo hukom, busa dili ta mo criticize kay ang ato nga kinabuhi maura ba ang timaan
sa atong gipanulti. Hinaot nga ato kining pamalandungan. Una sa tanan, ang atong nga ebanghelyo karon gahisgot bahin sa usa ka disipulo. Si Jesus mitawag kang Mateo o sanglit si Mateo tingali nakadungog sa mga pagtulunan bahin kang Jesus. Mituo dayon siya, mihatag siya sa pagtuo ngadto sa atong Ginoo ug misunod siya sa atong Ginoo. Iya dayon nga giimbitar ang atong Ginoo ug naghatag siya og usa ka piging, usa ka kaon-kaon, usa ka parte ug dinha ang mga balibuon og dila nga mga makasasala dayon og ingon, uy, ngano man nga nakigsalo ang inyong magtutudlo sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Dinhi atong makita, ha? Discipleship, then the condemnation, pero ang atong Ginoo mihatag dayon sa iya nga pagtulunan, mihatag siya katekisis nga siya moingon nga ang tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor. Ang iyang gipangayo dili ang paghalad og mananap kundi ang kaluoy. Unya miingon dayon siya, wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala. Hinaot nga kita, ikaw nga nakadungog nako, ayo pagunahuna nga ikaw dili na gyud maluwas. Ayo pagunahuna nga ikaw wala nay kaluwasan. Ang kaluwasan gasugod kung ikaw makaila nga ikaw masalaypon. Duol og adto sa simbahan, pangalyupo adto sa kuta, pagampo. Importante kaayo nga ikaw muila sa imong pagka masalaypon. Hinaot nga mao kini ang diwa sa ato nga pagpamalandong nining adlawng Biyernes, Hulyo 5, ug hinaot nga ato kining hatagan sa matinud-anon nga pagpamalandong nga ang pagtuo mo'y mudala kanato aron mosunod kita ni Kristo ug ang simbahan gilangkuban sa mga balaan ug mga makasasala. Ug ang atong Ginoo mas nagkinahanglan nga atong puy-an ang pagkamaluluyon ug dili ang paghalad. Pero kung ikaw muhalad kina tungod kay resulta kana sa imong pagkamaluluyon. Ug atong hinumduman nga ang Ginoo wala moanhi alang sa mga matarong kundi alang sa mga makasasala. Kaanindot kun kini mao ang diwa nga imong hinumduman sa atong panagtapo karon sa pagpamalandong niining adlaw Biyernes, Hulyo 5. Ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usap. Karong Domingo ha, magsugod na ang nobina sa Birhen sa Kuta. Atong hinumduman nga ang nobina magsugod sa alas 2:15 ug ang misa para sa misa nobina magsugod usab sa alas 3:45 sa hapon ug doon na po'y musunod niini ang alas 5 sa hapon. Nobina kini para sa Birhen sa Kuta, sanglit ang piyesta karon mang Hulyo 16. Busa pasalamat kita, mudagkot kitag kandila, muhalad kitag mga pamisa, pasalamat sa Birhen sa Kuta. Usbon ko, kung ikaw taong maluluyon, andam ikaw muhalad. Sanglit ikaw maluluyon, ikaw manggihatagon. Akatugong dunagoy mga ganabang muagi ka o mga makililimos. Kundi ka maluluyon, di magkamuhatag. Bahala ko kag dakpon. Nabay mudako po nimo nga ikaw naluoy. Kana noong nangawat nga dagko kaayo, wala dakpa. Ang kana noong mutabang kay naluoy, mao na noy dakpon. Antay sanim kanang gisupa kuno ang paghatag sa mga
sa mga makililimos. Ay ikaw kuno makililimos ba ikaw namati nako. Nya puli mo og kuan role nya kana siya nahimong adunahan na. Nya di ka magpakiluoy busa kung ikaw maluluyon, ikaw matinabangon. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ang taga DYWS stage artists mo pasundayag dinhi sa Wellness Park karong Hulyo 13 sa drama nga naguluhan Kun Wala Ka Na nga sinulat ni Melvin Leson nga hatagan og direksyon ni Algin Abakita. Salamat nga nihatag sa breakfast ang ato nga mga 3:45 choir dina sa kuta kada hapon 3:45 ingon man usab sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa paniudto din ang mihatag usab sa litson mao si Vice Mayor Bebe Neri. Sa panihapon ang Archdiocesan Commission on Education ang mihatag usab sa litson mao si Honorable Saulo Salvador ug sa pamahaw sa Hulyo 14 sa dili pa mobiya ang atong mga stage artists sa taga DYWS pauli sa Cebu mao si ang banay nila ni Engineer Ismael Larubis. Salamat usab sa mga kaparian nga mitampo alang sa mga honorarium o stipend sa ato nga mga stage artists. Ako niya kining basahon sa sunod nga mga semana sa mga kaparian nga mitabang. Salamat usab ngadto ni Gina Rebel nga mihalad usab og pinansyal nga tabang alang sa mga DYWS talent artists, stage artists. Salamat usab ngadto ni Maribik Raagas. Maayo ba Manuel nga akong isulti pila ang ilang nahatag? Sa sunod na lang kuno. Kay akong isulti sa ang mga nihatag usab sa pinansyal nga pamaagi. God bless. Mabuhay tayong lahat.